Thank you man na. Yes to ni. Na. O ayun, ano gawin niya? Lagi din. Amo. Pa mag-ubra tas ito nga. Nakalamlamis na ka pinagtutudo. Ni. Mo Kevin daw yan, yang tayo bibi na. Hey, ano gawin? Woo! Oh. Na. Sanay. Bit mo ah. Uray no pinagbabagyo na. Masapol na tati. Agsapol na. Yes to ni. Uy, lamay ka to. Lamay ka to. Ano ba mo? Arta daw rin manong gawin. Uni na nga uni. Awata, artoy na kami likod ta. Kung mga ko na kaburing na junag. Talaga ko may gano'n ito bagyunan siya. Yung garod. So nga, hindi rabi. Baka namanang mo. Ang bagyo ka na no, bigat-bagat. Kung kunak. Sakto nakita ka kiti badbado mi kata ko jay. Dina, dahita mo kita rami ng pagbigatan tapi pinto lang ila utak. Kunak. Nalaing mo talaga ti dahit naman ibang kusingan eh. May nakadahit ko talo. Nga tamang Kevin. Pagpigatan, manila ako. Ay, kula lang mo yung padawat. Ay, awan madawat tatan. Ay, kuna no. Kasi nga panahon. Awan libre na. Na. Suwarot, baka maganda mga ngunit ah. Un mo nang Kevin, di sumpalagtaan nita ako. Pagpalang kapay. Nagkatanggarot ko ako majas to ni. Pangrabiini man nila. Anong daman? Nagyaman na di kalma na dyan may mga pana. Kasi 150. Uwin mo nang Kevin. Dua kasot ko na maa. Dogasot na. 150 tinted mo. Bago-baga mga dogasot. 150 man. Melat ta dyan. Uwin laman nang Kevin. Gore man nang Kevin. Uwin. Isa ni. Uwin. Saka mong paitaan eh. Ito na ko na. Ikay ko abalang naman 50 ko mamaya sa karod. Talo atin eh. Talo. Manumata mo nang Kevin. 150 man na. Na. 150 na kanyin ni nalaki. Hindi mo tun. Ginamot na tayo na kabus-bus ko ni. Nabasada ako nagdatabalay mo kaya mo rin yung pagpigatan nyo. Yaman nang Kevin. Na, kidi. Ano mabaling nga talo ti 50? Na. Talo 50. Nagloko ka. Talo 50. Papanag na nga dinadait. 50 planggatang mo to talo. Uy, awid ko lang ng gasto ni. Kunak kanya mapi para din na mo tayo. Na. Man, tad mo naman ang Kevin. Lagi din. Gusto niya nga mabalin mo ka. Inyagat sa permemo. 150 ko naman Kevin niya. Kuwam kanya amot din. Saan kasot? Ti. At tatalo. Talaga tawaran pa lang yung pagkanyayo ta. Di pagalan mo si kami nga kumamag ni Manang mo. Yaman ng Kevin. Kuwam mo din. Lahat mo na sa kasot talo. Ang kulang nga masapol di kwarta ko na talaga kami just dito eh. Itad kuya nga kuma. Na. Lagi din. Kasasumuta. Ada man ng Kevin. Itad kulat na na. Nariga amat naglako ka nga one tower na ako nada. Nung bagtulat ka ni Manang mo na nga. Kuwan, tinawaran ng tiwa. Uwan mo na Kevin. Dito tower pa lang kami. Nyama, tinutot. Lah, nya on lang kartis sa balik na ta. Ni. Talaga sagana ka ba yan si Kita na? Ano ni? Nya. Sunod ang to kartab. Just sorry. Uy, Ito mo tayo 50 ah. uwan mo na Kevin. Ate pa lang taon na. Uwan siyang kasot. Wow. Sana si Ka. Nagawin di ba? Uwan mo na Kevin. Uwan. Ang kulay gatangin natin. Uy, no, no. Talaga da, kami na rabi. Thank you man na! Yes to ni! Na! Uwan mo na Kevin. Yan, lagi din. Amoy daw niyo. Uwan mo na Kevin. Uwan. Basta lang talaga.